Maayong buntag, mga higala, mga kagsunan, mga suking tipaminaw sa programang Timog sa Kamatuoran. Hallelujah. Mga higala, mga kagsunan, sulod sa isa ka oras, inyo na usap kaming magkauban. Kauban sa akong asawa, Pastora Giselle Flores Tig, at kauban po sa National Secretary, Ma'am Catherine Teselio, ano po eh, nagpinis pagkadalaga. Sumuni nga karon orasan mga higala, gusto na mo kamo timbaya o pasalamatan sa inyong mga gipanghimo para sa kagalaan sa kita. So, akong ihatag ang panahon para sa mga. Mahigong adlaw sa ato ang tanan no karong orasa, karong adlaw ang ato ang Ginoo atong pasalamatan tungod kay maayo siya sa kanunay o buot may makasalamat sa Ginoo sa mga tawo nga gigamit aron mapadayon kini nga buluhaton sa Ginoo ang programang Tingog sa Kamatuoran. Unang-una si Sir Oliver Tao kauban si iyang asawa o sa tibok niyang pamilya nga diin nagapaluyog yun ni ini suporta. Salamat kaayo kaninyo sir, ang Ginoo magabalo sa daghang pamaagi. O ingon man ato ang timbaya ang ato ang mga kaubanan sa Ginoo diha sa Sibuli Dalaag, Pastor Mary Jane Resores, diha pud sa Candiis, Pastor Ben Arcelo kauban siyang pamilya nga nagapaminaw sa kanunay, maayong pagpaminaw. Ug ingon man diha sa Maitong Sarangani Province nga nagapaluyog pod sa pagsuporta niini nga buluhaton. Ang Ginoo magpadayon kaninyo sa pag-atiman ug pagpanalangin. Pastor Edward de la Piña kauban sa iyang asawa, Pastor Jennifer o sa tibuok pamilya sa Restoration of Life Family Church diha sa Maiton. Ug itimaya pud namo diha si Pastor Jeff Constantino o Pastora Maribel diha sa Tagpupuot, Florida. Ingon man kay Pastor Remil Sedorepa kauban sa iyang asawa ug sa iyang anak ug sa mga katawhan sa Dios diha sa Compostela Valley Province. Maayong pagpaminaw pastor ug diha man pod sa Bislig, Surigao kay Pastor Jonathan. Maayong adlaw kanimo pastor. O nining adlaw ang Ginoo mao lang gibalikan nato sa tanan tungod kay siya ang Dios nga nagpahiyuna niini nga buluhaton sa Ginoo aron magpadayon ug migamit lang siya mga tawo para masuportahan kini nga buluhaton ug ang pasidungog iya lamang sa Ginoo nga ato ang gianagan. Amen. Amay buntag sa tanan. Ako itimbaya usab ang atong mga kaigsuonan nga padayon nga nagapaminaw o nagasubaybay sa atong Facebook Live Tingog sa Kamatuoran. Ang atong igsuon nga nasa Sambuanga ang Restoration of Life Family Church kauban kay Pastor Aldrin ug iyang pamilya nga nasa Sambuanga karon. Live sila sa ato ang programa. Ingon man usab ang akong mga kaigsuonan nga naa sa Kaganguhan, Panabo City, Academia Family. Ako ang Maig-agaw, Canton Family, Bustamante Family. Ug ingon usab di ay ang ako ang amiga, kumari nako nga suod, si Leah Sasil, Ma'am Silbet nga naa sa Commissary and Exchange Commission, ang PX, nasa Kampanakan. Nagapaminaw diay na sila sa ato ang Facebook Live. So maayong buntag kanatong tanan ug ang Ginoo magauban kanato sa sulod sa asa ka oras sa iyang mga pulong nga buhi nga kanato. O pasalamatan po nato Ma'am Jo ang Ginoo sa pamilya sa Restoration of Life Tagum City tungod kay kanunay gyud nag-support. Salamat sa Ginoo. Gusto na ko mga higala, mga kaigsunan, sulod sa isang ka oras inyo kami makauban. Father, karong orasa, bless ako ng pulong. Mga higala, mga kaigsunan, ang kinabuhi sa tao, dako kay nasa bili at tubangan sa kita. Ang kinabuhi tao, kaingon tao sa hay, murag walay pulos, walay silbi. Ang kinabuhi sa usa ka tawo, adunay dakong kapuslanan at tubangan sa kita.
Nagpasabot, nga ang imong kinabuhi karon gasa sa Dios. Sa daghang mga tao, sayon kaayo pagbuhi sa pulong, magpakamatay na lang to. Ngano ka na, Pastor Giselle? Para sa ako Pastor, ngano ang tao makaingon nga magpakamatay na lang tungod kay miabot sa iyahang kinabuhi ang nawad ano og paglaom. Ngano nawad at paglaom, Ma'am Jacqueline? Usahay makaingon ta nga nawala ang paglaom sa usa ka tawo tungod kay wala man gud siya kailang nga naa day Ginoo nga makabang sa atong kinabuhi. Daghan man po yung mga tao na kabalo na Ginoo, pero ngano mo decision man yun? Posible nga wala nila naili ang usang ka Ginoo sa ilang kinabuhi nga ang Ginoo di ay usa ka hari nga kung siya ato siyang dawaton ug turuan nga siya ang hari siya mabuta tong kinabuhi. Aduna di ay kasulbaran, adunay mga Pero daghang mga tao na kailang Ginoo hari, pero usahay mo decision mo gyapon. Ano ka? Usa gyud lalong nga rason. kita pinagbuot Pastor sa atong kinabuhi. Ikaw pa sa Para sa ako Pastor, ang mga tao karon nakailan na og Ginoo pero makahuna-una pa gihapon sa parang dili maayo nga panguna-una. Okay, nawad ang paglaom siguro wala niya ma-enjoy ang iyang kinabuhi kaya sa pagpangalabot sa Ginoo. mga higala, mga kaigsuonan. Unang rason, ngano ang tao mo decide tungod kay wala siya masayo na ang kinabuhi niya gasa ra. Nagtungo siya na iyang kinabuhi iyahan. Nagtungo siya na iyang kinabuhi walay nagbuot. Nagtungo siya na iyang kinabuhi nga daghang mga tao karon nahimong badlungon sa katilingban, nahimong badlungon sa pamilya, nahimong badlungon bisan nakasimba na tungod kay wa niya masabti unsay purpose sa iyang pagkatao. Amen. Pinakadakong importansya kung unsa yun ang katuyuan sa Dios sa iyo. Ikaw nga naminaw ka ba? Na nagkasinati kang hilabihang kalisod sa kinabuhi o nawad ang paglaom. And then maingon ka, maabot ko niyang panahon nga ang akong kinabuhi, ako na lang tapuson tungod kay nasabtan nako nga akong kinabuhi, walay kapuslanan. Nagkamali ka, higala, igsuon nga naminaw karon. Tungod kay ang Ginoo dunay katuyuan nganong gipakatao ka, bisan ang Biblia nagsulti, bisan wala pa'y kalibutan, wala pa ka nahimugso sa kalibutan, wala pa ka gipakatao, aduna na Dios nga nagtawag kanimo, aduna na Dios nga nagpili kanimo, aduna na Dios nga naghimo kanimo, aron masabtan nimo nga ang Dios mohimo diay sa pinasay nga tawag sa mga tao nga iyang mga pinili. Matagusa ka nato, kinahanglan masabtan nato kung unsa gayon ang katuyuan sa Dios sa kinabuhi nato. Matod pa ni Pastora Giselle ganina, usahay ang tao mo decision sa kinabuhi sa pagkalas tungod kay wala na ma-enjoy ang kinabuhi. Tungod kay bisan ang mga tao karon na nakasinati na hilabihang kwartahan, hilabihang kaabundansya sa panalangin, pero ngano man usahay kasagaran karon nagpakamatay. Mga tao nga diin wala matagbaw sa ilang tinuod nga kalipay. Ang tinuod lang makapalipay sa tao dili sa lapi, bulawan, position o ang imong bahandi sa kalibutan dili na makapalipay sa tao. Tungod kay ang tinuod nga naghatag sa kalipay sa tao walay lain ang Ginoo. Ang Ginoo lamang mo'y atong hatagan sa pagpasidugog kanunay. Matod pa ni Ma'am Jo ganina daghang mga tao nagpakamatay tungod kay wala makaila sa Dios, tinuod ka na.
Daghang mga tao nakaila sa Dios pero wala sila lalong nga relasyon sa Ginoo. Wala sila lalong nga pakigsandurot sa Dios. Karong adlaw, karong buntaga, gusto na ko ipaabot sa itong mga suking tigpaminaw. Ang Dios nagtawag kanimo. Ang Dios nagpili kanimo. Nabisag wala pa ikaw matao sa kalibutan, daan ang Dios nagpili kanimo. Tungod kay gusto sa Dios ang imong kinabuhi, mahimong mapuslan niya alang sa iyang dakong bulaton sa imong kinabuhi. Gusto niya ang imong kinabuhi matagan kinig pagtagad. Gusto niya hatagan ng kinabuhi nga may kalipay. Gusto niya hatagan ang imong kinabuhi ano na gitawag katagbawal sa kinabuhi agikan sa atong buhi nga Dios. Higala ingon pa sa Efeso Kapitulo 1, nagasulti sa dito nga ang kalibutan wala pabuhata daan ka nagipili sa Dios. Hallelujah. Efeso 1:4 o 5. Bisan sa wala pabuhata ang kalibutan, gipilit na kitang daan Bisan sa Dios. wala pabuhata ang kalibutan, gipili ka ng daan sa Dios. Aron masabtan nimo karon mga suking tigpaminaw. Daan ka na gipili sa Dios. Manang bisan daghang kag salapi, daghang kag mga kabtangan, daghang kag nahimo diri sa kalibutan pero wala kay kalipay. Tungod kay dili makapalipay ang imong nadawat karon tungod kay daan ka na gipili sa Dios. Kay gusto sa Dios nga mailhan nimo sa karong adlaw nga ang imong kinabuhi dakong pulos atubangan sa atong Ginoo. Ngano wala ka nakabatig kalipay. Tungod kay dili mao ang dalan nga imong gisubay. Gusto sa Dios karong orasa. Gusto sa Dios nga masabtan nimo. Nga imong kinabuhi adunay dakong kapuslanan ug bangkon nimong tinuod nga kalipay kun masabtan nimo. Nga daan ka nang gipili sa atong Ginoo. Nga wala pa ang kalibutan, wala pa kay ginikanan, daan ka na gipili sa Dios. Daghang mga tao karon muhimo sa pagbuli sa mga bata, labi na kung ang mga ginikanan single mom. Nakaanak sila sa usa ka bata nga walay amahan. Doon ay mga panahon ng mga bata ibuli sa school, ibuli sa mga friend, pero wala sila kabalo. Nga bisan ang iyang mama wa masayo gano gipakatao ka ng bata. Tungod kay nakadesenyo ng daan ng Dios. Nga gipili ka ng bata. Tungod kay daan ng gipili sa Dios. Sa ato pakutob sa nakadungog karon sa tingog ini nga trompa sa radyo karon aron na ipahibalo ngadto sa imong kabalayan sa imong mga tagsa-tagsa kapinoy-anan karon. Nga daan ka nagipili sa Dios. Aron masabtan nimo daan ka nagipili sa Dios. Balik sa original nga disenyo sa Dios. Balik sa original nga plano sa Ginoo. Balik sa tinuod nga naghatag sa imong kalipay. Kung ang salapi, bulawan, o butang nga imo na angkon karon wala makapalipay kanimo, nagpasabot ka dili mao ang imong gisudlan karon. Si Jesus lamang ang muhatag kanato sa tinuod nga kalipay gikan sa Ginoo. Gusto sa Dios karong adlaw nga maangkon nimong tinuod nga kalipay sa Ginoo. Kung ikaw karon nasabtan nimo ang imong kinabuhi, murag walay pulos nasabtan nimo. Nga imong kinabuhi walay hinungdan kun nimong tanawon nimong kagalingon. Dakong mali ka na nga gibutang sa atong kaaway nga si Satanas. Gusto niya ang tao nga diin maulipon sa iyang kaugalingong pagbulutan. Nga ang tao malulung, ang tao mabilanggo sa pagpakasala, mabilanggo sa droga, mabilanggo sa pagkasugarol, mabilanggo sa sala, mabilanggo sa pagbati nga dili mao. Apan si Jesus kun ang atong kinabuhi na sabta nato nga daan ka nang gipili. Gusto sa Dios nga pagawsod ka niya ng imong kasinatian karon. Gusto sa Dios hatagan ka sa tinuod nga kalipay, hatagan ka sa tinuod nga kagawasan, hatagan ka sa tinuod nga kanang gitawag nato kalinaw nga dili mapalit kadto sa kalibutan. Ang Dios lamang ang makahatag niya na dili makapalipay ang portal, dili makapalipay ang posisyon. Kay kung ang tao nalipay pa diya, daghanon tay mga tao nga moangkon sa tinuod nga bahandi sa kalibutan. Apan ngano man ni mga tao karon kun imong tan-awon karon sa media, sa television, nga daghan nagpakamatay ng mga artista ang kasikatan sa lapi ana kanila tungod kay dili na mao disenyo nga mohatag sa kalipay sa tao. Ang Dios lamang ang makahatag sa kalipay. Ingon pa ni David sa Salmo 37 bersikulo 4 ingon siya, pangitaa ang kalipay sa Dios ug ihatag niya imong gipangandoy. Sa lakto ka pagkasuti bisan dagha ka sa lapi sakyan ang butang nga imong naangkon apan kun wala ka makasigatid kalipay sultihan ko ikaw. Wala pa nimo makiti ang tinuod nga kalipay sa Ginoo. Sa Ginoo lamang ang tinuod nga makapalipay sa tao. Balik sa original. Balik ka ngadto sa tinuod nga nagtawag kanimo. Balik ka sa tinuod nga nagpili kanimo. Dili isyu dinhi kun unsay simbahan nga imong gibarugan.
Dili iso din kuno sa katulay imong kabarugan. Balik sa Dios. Balik sa Dios. Kaya ang Dios lamang mao'y makahatag sa tinuod niya kalipay sa tao. Dili malalis ka nato tumilabay ng mga adlaw si mana. Murag karong si manahalan na hitabo. Noon ay aksidente na hitabo diri sa nabunturan. Murag tama ba ko basura? Nabunturan. Yes, Pastor. Live kayo nakita namo sa video, sa Facebook, sa YouTube. Ang nahitabo sa among silingan nga namatay ingon nga driver sa usa ka dako nga ti pasahero nga sakyanan. Paguli namo ngadto sa among panimalay. Amo na lang nahibaluan nga patay nang silingan namo ug siya dito'y driver sa usa ka dako nga company sa bus na nagdagan from nakalilaing mga lugar. Nasabtan ako mga higala. Ang kinabuhi din sa taong na tagal. Bago siyang minyo, nakabati sa kalipay sa inasawa, every now and then, ginatawagan niya ang wife tungod kay palangga niya. Paano sa kadlaw niya na nawala yung kinabuhi. Tungod kay wata kabalo kano sa takwa. Wata kabalo kano sa akahimuag plano sa Dios kung ang tao waon sa Dios dili na gid makabalibag. Walay makapubong kung ang kamatayon moabot sa tao according to Ecclesiastes. Bisan kinsa walay pwedeng mahayan, walay bisan kinsang mahayan kung naay makuha ang kinabuhi. Tungod kay walay makapugong kung ang tao kuhaon na sa Dios. Mo nang masabtan nato karong adlaw nga dapat muhimo kitag lugar, balik kita sa original na ang Diyos nagtawag kanina. Sa Magwawali or Ecclesiastes chapter 8 verse 8, maingon nga dili mapugnan sa tao ang hangin. Dili usab niya mapugnan ang iyang kamatayon. Walay makapugong sa kamatayon. Usa kini kapag pakikisog nga dili nato malikayan ug atubangan sa kamatayon ang kadautan sa usa ka tawo dili gayud makaluwas kaniya. So klaro ang gisulti. Kung magpuyo kita sa pagkadautan sa diyang ang tao mamatay, dili makaluwas kanina. Dili makaluwas kanina. Mga suking tigpaminaw. Ang atong Ginoo karon usa ka Ginoo na muhatag sa tinuod nga kalipay. Kalipay nga iya sa Ginoo. Unsa di ay bili sa tao. Unsay bili sa tao ko sa Ma'am Jo, kung sa'yo bili niya. Ang atong kinabuhi bigdilgon kaayo para sa Ginoo kay gibuhat man ta sa Ginoo na siya katuyuan. So mintras na naapata diri ining kalibutan na buhaton nato ang katuyuan na gihimo sa Ginoo dili ang kanang bitong walay bili kay ngano kung ato man kung pasagdahan lang atong kinabuhi na wala dili siya bilin dili malipay ang Ginoo. So meaning to say gipakatawo ta para buhaton nato ang ato ang tumong para malipay ang Ginoo. Sa Psalms chapter 49 verse 7 up to 9, ang usa ka tawo dili gayon makahimo sa pagbayad sa Dios aron nga magpabilin siyang buhi tungod kay labihan kamahal sa kinabuhi. Wala gayoy kantidad nga mahimong ibayad aron mabuhi ang usa ka tawo hangtod sa kahangturan ug dili mamatay. Ganong gibuhi agas Ginoo, dako kayong bili. Kaya walay pwedeng mubayad sa imo para mabuhi. Amen. Kawa sa Ginoo. Aid na ka tumangan sa imo. Bayad ka na. Kaya gibayad sa imo, dili kwarta. Ingon na kada kong bili ang kinabuhi sa tao. Dili kwarta. Hallelujah. 1 Peter chapter 1 verse 18 up to 19.
Nasayran usab ninyo kung unsa ang gibayad aron matubos kamo gikan sa pagkinabuhing walay pulos nga inyong napanunod sa inyong mga katigulangan. Ang gitubos kaninyo dili mga butang nga mawala sama sa bulawan o plata. Verse 19, kundili ang bilinhong dugo ni Kristo. Sama si Kristo sa kainero nga hinlo ug walay diferensya nga gihalad ngadto sa Dios. Ingon na kakadako ang bilis Ginoo. Dili kwarta ang gibayad sa Ginoo sa imo. Amen. Kinabuhi mo ang dugo ni Jesus. Balik ko na ko sa mga suking tikominaw. Unsa gyud kadako ang bilis sa Ginoo sa Psalms, diba sa ganila? Para masabtan nimo karon nga ang katagbawan sa kalimutanon adunay kinutuban, adunay katapusan sa panahon nga ang tao mamatay. Psalms chapter 49 verse 7 up to 9. Ang usa ka tawo dili gayud makahimo sa pagbayad sa Dios. Ang usa ka tawo dili makahimo sa pagbayad sa Dios. Ayaw kalimot mga suking tigpaminaw. Kanang imong kinabuhi karon walay bisan kinsa nga makabayad ni anang imong kinabuhi kay dako kaayo nagbili atubangan sa Dios nganong gipakatao ka, nganong nahimugso ka, nganong gipakatao ka sa Dios kay dako kaayo kag bili atubangan sa Dios ug walay bisan kinsa nga makabayad niya na. Even si Satanas dili makahilabot sa imong kinabuhi. That's why si Jesus nagsulti, ingon pa niya, bayad ka na, dili sa kwarta kundi sa binilhong dugo ni Jesus. Nga sa ato pa ang nagbayad sa imong kinabuhi karon, kundi ang Dios isa lang ang nagbayad kanimo. Nga ang imong kinabuhi malaglag unta ngadto sa impierno, ngadto sa kamatayon, ngadto sa kadautan, apan gibayran ka sa Dios kay dako kayo kagbili atubangan sa Ginoo. Kinabuhi sa Dios ang gibayad kanimo. Ingon ana kadakong bili ang tao sa atubangan sa Dios kung makasabot siya nga iyang kinabuhi daan na nga gipili sa Dios. Mubalik kita ngadto sa tinuod nga naghatag sa kinabuhi kanato. Mubalik kita sa tinuod nga naghatag sa kalipay, naghatag sa kinabuhi kadaugan. Nga mao si Jesus lamang ang makahatag kanato niining tanan. Mubalik kita ngadto kaniya. Kung ang imong kwartag trabaho wala makapalipay kanimo nagpasabot, nga ang imong kalipay wala mahaom sa butang nga imong nadawat. Kay doon ay tinuod nga naghatag sa kalipay nga mao ang Ginoo nga naa sa langit. Siya lamang ang Dios nga makahimo sa tanan. Walay lain nga Dios nga nagbayad sa imong kinabuhi. Walay lain naghatag sa imong kinabuhi. Tungod kay siya lamang ang nagbinugtong nga Dios nga nagpadayon sa pagtawag kanimo aron masabtan nimo nga daan ka lang gipili sa Ginoo. Usbon ako, ang usa ka tawo dili gayud makahimo sa pagbayad sa Dios aron nga magpabiling siyang buhi. Aron magpabiling buhi. Nagpasabot nga ang tao kung masabtan nimo karon nga ang imong kinabuhi wala kanay pulos. Kung nasabtan nimo nga di ka mapuslanon sa Ginoo, diha na bawion sa Dios ang atong kinabuhi. Kay ang imong nasabtan, ang imong nalang kaugalingong kalipay. Apan wala di mo masabti ang kalipay nga gihatag sa Ginoo. Gusto sa Dios nga siya lamang ang maghatag atong kalipay. Kung nakita sa Dios nga wala na mao ang among kinabuhi, imong kinabuhi, gusto niya karon adlaw o karon buntaga nga masabtan nimo nga ikaw mo balik sa tinuod nga naghatag og kinabuhi. Verse 8, tungod kay labihan kamahal sa kinabuhi. Labihan ka mahal sa imong kinabuhi. Usahay ang tao sayo-sayuno na lang patay sa laing tao. Usahay ang tao sayo-sayuno na lang magpakamatay.
Usahay sayo-sayo nung laglait sa mga tao. Usahay sayo-sayo nung pasakit sa atong pamilya. Usahay sayo-sayo nung tagpasakit sa atong silingan. Usahay sayon tapasakitan sa atong mga palibot. Aparibon pa ang Dios, grabe kabililhon ang imong kinabuhi. That's why karong muntaga gusto na ko ipaabot kanimo. Mubalik kita sa tinuod nga naghatag og kinabuhi nga mao si Jesus. Lipaya siya. I-challenge ko ikaw karong orasa. Kung niundang ka sa pagpangalagad, niundang ka sa pagsimba sa Ginoo, gusto ko nga moingon ikaw, ingnon ko ikaw karong orasa mo, balik ka sa naghatag sa imong kinabuhi. Kaya ang imong kinabuhi, dililhon at ubangan sa Diyos, walay pwede ubangan diya. Tungod kay labihan ka mahal sa kinabuhi, wala gayoy kantidad nga mahimong ibayad. Walay kantidad. Walay kantidad. Walay kantidad. Pero kinabuhi sa tao karon, naanay kantidad. Aron kuwaon sa kasayo. Mao na nga kung ang tao mukuha sa kinabuhi sa tao, posible kinabuhi po ang iyang bayan. O nagsugod ka, ayaw na pasakiti. Mga asawa, ang bana. Mga bana, ayaw pasakiti. Asawa. Mga anak, ayaw pasakiti. Ginikanan, ayaw na pasakiti. Wala gayoy kantidad nga mahimong ibayad aron mabuhi ang usa ka tawo hangtod sa kahaturan o dili mamatay. Sa ato, naagi sa kadlaw niyan. Patay. Wanang karon mo taga si Hug nagsulti. Sa Kapitulo 14, versikulo 10, apan kung ang tao mamatay, mawala na. Kung ang tao di ay magkatigulan, mawala ang kusog. Kung nahuna na rin kadako. Kung nahuna na rin nagdako. Pwede ko na ba? Kung ang tao di ay paingon na mamatay, mawala ng kusog. Kung ikaw karon dito, ang imong kusog luya na, paingon na ka mamatay. Dahil sa Biblia, wag di magdugay. Walay pwede makabayad na magdugay sa sita. Kaya kalaan na, ubistay na sa tao. Apan ko ng kamatayon mo. Kaya wala kang makabalik sa ito. Putman kita. Pagkabugto sa iyang gininhawa, umunihong, sa Ginoo, mauna ka na ang iyang. 11. Sama sa paghunal sa dagat o paghubas sa suba. Ang tao mamatay, dili na mo bangon, o makamata pa sa iyang pagkatulog. Hangtod mahalaw ang galit. Karong adlaw. Ingon pa si Job, chapter 14, verse 5. Gitakda mo na kung unsa kataas ang kinabuhi sa tao. Gitakda, buot ipasabot. Na anay limitasyon ang tao. Na ay kinutuban. Na ay katapusan. Kay gitakda, buot ipasabot, wala na extension. Na na gitawag distinct or appointed time. Nga ang taong mamatay, o gitakda ang iyang kataas sa iyang kinabuhi. O dili siya makalapas sa panahon nga gitagan mo kami. Nagpasabot, wala gyud pwedeng mulapas. Gawas ni King Ezekiah, kay hinsaad siya alagad sa Diyos. Isaad siya. Gusto niyang ma-extend para ipadayon niyang kinabuhi. Pero sad to say, si King Ezekiah nawala sa Ginoo during sa extension. Walang-wala pwede sa tao, mayingon, Lord, extension ni ko, Lord. Lord, extension ni ko, Ginoo. Mayingon ta, katong pagkahitabo na ito, miyaging mga adlaw, ang silingan na mo namatay. Wala ginagdahon mamatay itong amo silingan pagkahinsog sa iyong mga lawas.
buutan nga tao. Pero sa dihang niabot ang kamatayon kaniya, gisulod siya sa mahal nga lungan. Pero wala na maghihang. Wala na yang ginikanan. Wala na po siya. Ang iyang gibilin, ang iyang bagong asawa. The month of November, nakasal sila. Kilalang kabulan, naguban sila. Nawa na po kami. Kaya naanay gitakda ang tao nga lumatay. Kung saan nato nga ma-extend ang atong kinabuhi, pangitaang kalipay sa Diyos. Kung malipay ang Ginoo, mutaas ang atong kinabuhi. Apan ko ng Ginoo magsubo, mamubo ko ng atong kinabuhi. Muna sa Psalms 139, verse 16, nakita muna ako sa wala ako mapurma. Ang gitagal nga mga adlaw sa akong kinabuhi na isulat na sa imong libro. Walay pwedeng mousab, gawa sa Ginoo. Bisan wala pa kini magsugod, ingon pa niya, nakabalo na ang Ginoo. Nga wala pa ka matao, kabalo na po siya, asa na kakuto. Magwawali chapter 7, verse 15, niining akong kinabuhi, wala ay pulos. Nakita ko ang talang nga mga taong matarong nangamatay, luyo sa ilang pagkamatarong nga kinabuhi. Ug may mga dautan nga nagkinabuhi, ug taas, luyo sa ilang dautan kinabuhi. Daghang mga taong maingon nga nun namatay, mana sa buutan, mana katong tang silingan namo kay daot kay itong tawhana. Wala ay makasulti diana kay Ginoo ray nakabalo sa tanan. Wala ay pwede sa tao mangutanas Ginoo kay ang tao dunay gitagal. Kanang giingon nimo nagkatunta mo mamatay mo abot ta gyud na basin mauna pa hinuon ka. Nay mga panahon nga usahay kita mo bantay sa mga nangamatay apan wa na to mabantay kun kanus abot ta namatay. Karon buntaga sultihan ko ikaw. Ang imong kinabuhi bililhon sa Dios. O kailangan masabta dato ng Ginoo nagtawag kanimo. Deuteronomy 32 verse 39 ingon sa tan-awa ninyo karon. Ako mao lamang gayud ang Dios ug wala nay laing Dios gawas kanako. Ako ang nagahatag ug nagakuha og kinabuhi. Hallelujah. Siya ang mo extend ug siya pud ang mo putol sa kinabuhi. Nagpasabot. Lipayon mong Ginoo, siya'y mabuhi og dugay. Isaiah 57 verse 1, kung mamatay ang usa ka tawo matarong, walay mangutana kun ngano, walay makasabot nga gikuha sa Dios ang tawo matarong aron makalikay sa kadautan. Sa ato pa kini mga tawo mga buutan, gipanguha na sa Ginoo kay basin makasala pa sila sa unahan. Kung mamatay ang usa ka tawo matarong, makapahulay na siya magpasabot nga kini mga matarong nga tao nga naay mga kabugat nga gidala sa iyang anak, iyang gidala sa iyang asawa, sa iyang bana, sa iyang negosyo, mukalit lang kamatay kay dili gusto ang Ginoo nga magpabilin ang kabugat. Gusto niya kapahulayan o kalinaw. Lucas ningon sa Hebrews ningon sa 9:27 sa makausa ang tao mamatay ug human yana mauna ang paghukom. Pasabot doon ay appointed time. Karon kay gibuhi pa ka. Nagpasabot. Gusto sa Dios, makailan ka saya. Lisod po sa tao mga lagad kung wa makailan kinsay galagaran. Lisod po mga lagad kung walay mga benepisyo nga imong madawat. Tama pa po, Ma'am Jo? Tama. Kaya bitaw mo nalbaho kang walay benepisyo, walay mga benefit nga Nasud kaayo. patigyung paita, hindi ka matay, luwag ang asawa, maghilak. Wala maghilak sa namatay ang bana, naghilak, kaway lungon. Amen. Walay kape, wala ka na. Wa may benefit. Wa ka din kape. Duha ka hilakan. Ang hilak, kamingaw. Sa to isa. Ang Hilak po sa kamingaw nga wala ko'y gibilin. Financial. sa to pa kamingaw o way gibilin. Wala di maundang hilak. Sige lang hilak, kay way gibilin. Amen. Kung na may gibilin, matutpa sa ka istorya. Istorya na po. Ingon tong himatyon na doon na tayo yuta sa luyo. Yung ano yan. Kung ka nang yuta sa luyo, ayaw ibalik yan. Nagtinga na. Yung mga anak, ano man tayo, kay dili na ato. Wako'y gibilin.
So lisod po mamaligag kag di mo. Amen. Karong nga buntag gusto na ko idiretsahan. Ang imong kinabuhi dako value ka ba nas. Dako value. Pagkita kalipay dito, dugangan ni ko kinabuhi. Galatia 1:15, gipili gitawag para mangalagad ta. Wala ta gitawag gipili para mangalagad sa simbahan. Mangalagad ta sa Ginoo. Resulta na sa simbahan. Kung ang akong motibo mangalagad sa Dios, resulta ng akong makita na nangalagad sa church. Nagpagamit, resulta na sa pag-alagad sa Ginoo. Kung nagkaroon buntaga, walay lain na nagtawag ka dito. Wala itong Diyos. I-text ang among numero. Gusto ka mo feedback, magpaampo. I-text ang among numero sa duwa ka numero sa Smart, sa tingog sa kamatuoran, pati sa PM. Sa Smart, 0920-2685-089. Wala po, 0920-2685-089. And then sa PM, 0965-4353-347. Okay? Amen. Una itong numero sa tingog sa kamatuoran. Alang sa mga naga-online kanunay sa itong Facebook page, account sa tingog sa kamatuoran, pwede mo muhatag o comment or realization alang sa tanan aron mabasa pud na sa tanan nga makaabli ni ato ang tingog sa kamatuoran. Salamat sa Dios, ang Dios magpanalangin sa mga pulong among ihatag sa kumakauban aging mga duga. Pastor Giselle. Karong buntaga ako ang na-realize pag ano nga malipayon ko nga nangalagad karon sa Ginoo no tungod kay nasabtan ako sa ako ang purpose. Tugtad ko sa Galatians 1:15, gitawag og gipili dai ko sa Ginoo para mangalagad sa iya. So sa tinuod lang, karon lang gyud ko naka-experience og tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo. Naka-experience ko og tinuod nga kalipay diha sa Ginoo na nga ang kinabuhi day nako basta wala pa day buhata ang kalibutan bisa sa pag-uangkan pa day ko sa inahan. Pili na gid ko sa Ginoo nga mahimo usa nga mahimo iyang anak. O kini nga kinabuhi nako karon kay ingon ko nga nakalaan na lang gid para sa Ginoo. Buhi man o mamatay, ang importante para sa ako naalang gid ko sa kamot sa Ginoo. Matod pa sa Roma kapitulo 14 bersikulo 8, kung nagakinabuhi kita alang sa Ginoo. Ug kung mamatay kita alang usab sa Ginoo. Busa kung magkinabuhi kita o mamatay iya kita sa Ginoo. Mo ni akong gibarugan karon pastor nga moabot pa gyud ang panahon nga gitawag og appointed time nga waon ako sa Ginoo. Ang importante lang gyud mao gini ako nga makasulod lang dito sa gingharias namin. Amen. Ang makita dito na po, makaingon ko sa kong prayer ba, Lord, one day, ang Ginoo nga akong ilagaran niyo sa kahari, makita tarigid ka sa pag-abot sa panahon. Amen. Nga, waon ako ninyo. Mao lang gini mo, nag-i-enjoy na ko akong life karon man Diyo sa Ginoo. Kay kaas na panon, nagdakutod ko nga na ako sa simbahan, kay kami nga pamilya, nangalagad na sa Ginoo. Pero, Nalagad sa simbahan, nangalagad na sa simbahan lang dito. pero wala sa Ginoo. Wala sa Ginoo, sakripisyo kay layo kayo, pinaka-kilometro among ginalabangan. O niya panahon pag yun nga magdaot ang panahon, kapila may mga tumba, mga lagpot intami sa dapin kauban sa ako ang kuya, ako manghod. So apila ko maog mo na gito, pero na-realize na ko karon nga katong nailhan ako ang Ginoo nga hari di siya. Wow, lami kayo dito nagsugod nga ang akong kinabuhi kada bitaw. Nakatagamtam o nakasilati og kanang tinuod nga kalipay o tinuod nga pagpangalagad nga walay pagpakaroon inyo kay taas na panahon. Nalagad lang ko sa simbahan, nalagad lang ko sa tao, ang akong ginagaran ang tao. Mga nga nasikyat o napakyas ko itong panahon na mo na sa religion pa, mao na nga nimbawi jud ko sa Ginoo karon. Tungod kay nakaila ko sa Ginoo, kampante ko ba kung kinsa ning Ginoo nga akong gialagaran karon. Na nagpaila po siya sa ako. Nagpaila siya sa panahon niya. Naapod ni sa kalisdanan. Grabe.
Usay dili nato masabtan ba nga usay makareklamo sa pagsugod gyud katong grabe na mong mga problema na kay ko ba makamahay ta sa Ginoo makasulti ta dili maayo pero kadto day nga panghitabo kaayuhan dayto para sa amuan. Mao gini na realize nakaamgo jud ko na tanang panghitabo di ay maayo man ko dili usa ka pag-uot di ay gyud sa Ginoo mo na naadi ay nindot nga plano ang Ginoo sa amo aling pastor ug karon naka-prove gid ko ana sa ngalan sa atong Ginoo nga hari ginatuboy ginapadako gyud ako o ginapasidunggan ako ang ngalan sa Ginoo nga amo ginaalagaran karon ni Pastor Joy kadiin na-experience gyud namo ning kalipay nga dili mapalit dili mabayaran naalang gyud sa Ginoo ang tanan mo na sa gingon kanina sa Roma mas mo nako Roma 14:8 kung nagkinabuhi kita alang sa Ginoo ug kung pamatay kita alang usab sa Ginoo busa kun magkinabuhi kita o mamatay iya kita sa Ginoo mao ni akong gibarugan karon mao na di na ko iksapayan nga adlaw-adlaw dalakaw para sa bulatong sa Ginoo dili na ko iksapayan nga ang akong oras sa pagkatulog gamay na lang yun kay kining akong kinabuhi karon Ginoo na lang gid ni tanan para na lang gid sa Ginoo tanan kung kay ang purpose ani makaalagad ko sa iya mao day ni ang katuyuan namong nataw ko ganong nabuhi ko hangtod karon mao day ni purpose sa Ginoo and to God be the glory ang akong kalipay diya sa Ginoo ibalik ko ako sa iya amen mo pud na pastor ang ako ang na-realize kay sumala sa akong giingon sa imo ako pud nangalagad pud ko sa una sa Ginoo dakong simbahan akong gialagaran apa ko sa religion ug nasinati nako ang kalisod matag sayo matulog og gabi tungod kay nagaapas ko kay tungod lagi alagi ko gipangandoy na wala na ko nasabtik ang akong gusto makabot na ko ang tanan nagtuoday ko nga para madilingod ang ako ang pagpangita ang akong pagsakripisyo tungod kay na ako gipangandoy sa akong kinabuhi pero wala day ko nasayod nga ang tanan di ay baliwala day ito kay tungod dili day ta mangandoy nakita-kita lang kailangan ang Ginoo di ay kay wala pa day ta na tawo nanaday katuyuan ang Ginoo sa atong kinabuhi o ang kanang katuyuan dili ingon nga magsakripisyo ta siya day ang maghatag sa tanang mga butang nga kinahanglan nato o bitaw na nga wala lang ta kahibalo tungod kay wala man gud ta nakahibalo kung unsay katuyuan sa Ginoo o karon nasabtan nako nga gipakatawo ko aning kalibutan na tungod kay naay katuyuan ang Ginoo o nasayran nako nga ang akong kinabuhi gililhon at tubangan sa Ginoo imagine nagpakamatay sa krus si Jesus ug ang iyahang dugo giula dito sa krus para mahimo kong bililhon. Busa angayan nga ako kining pasalamatan ug pinaagi sa akong pagkinabuhi. Kailangan nga kanang sana tawag kanang limpyo at tubangan sa Ginoo. O tinuod ingon ang mga tao dili ko perpekto kay tao lang ko. Busa mo ingon gani si Jesus nga be perfect for I your God is perfect. Unsa ganitong kuan gani pastora Matthew 5:48 yung ang tao dali lang mo ingon makabuhat og sala dili ko perpekto kay dili ko Ginoo pero ang Ginoo gisugo ta be perfect because I your God is perfect so gipakabuhat gipakatawo ta sa kalibutan para mahimo tang dililon kung na pud magpaka-perfect ta meaning to say kanang maningkamot ta karon kay wala pa man kang ang tao wala na kaila sa Ginoo makasulti lagi na pero kung nakaila ta sa Ginoo paningkamutan gyud nato nga mahimot ang perfect atubangan sa Ginoo kay dinilhon day atong kinabuhi. Ug ang pagpuyo nga matarong, ang pagpuyo nga atubangan sa Ginoo nga nagtuman sa iyang kabubuton mao day nay bayad nato sa iyahang pagpakamatay dito sa krus. Diya sa malipay sa atong kinabuhi nga nagmatinumanon ta sa iyahang kabubuton. Naharian ta. Karon pa nako nasaupan nga kung harian day ta sa Ginoo, kung makahari na day ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili na ta makabuhat sa atong kaugalingon kay naa na may nagbuhat sa tuog dinha nga pamaagi diha di ta ma-perfect. Amen. Amen. Sa Jeremiah chapter 1 verse 4, ingon ang pulong sa Ginoo, miingon ang Ginoo kanako kay propeta Jeremias ni. Sa wala ko pa ikaw pormaha, sa taguan kang sa imong inahan, gipili ko na ikaw. Amen. Sa wala pa ikaw matawo, gilain ko na ikaw. Gipili ko ikaw mahimo propeta sa mga nasyon. So, posible nga si propeta, ikaw ni igsuon. Ako pud ni, labi na sa mga dagapaminaw karon. Gingon diri nga, sa wala ko pa ikaw pormaha, sa taguan ka sa imong inahan, gipili ko na ikaw. So, wa pa gani,
wala pa tagiporma. Amen. Grabe ang Ginoo, ang iyahagid nga pagpili sa ato aba pinasahi gid kaayo. Kabisan wala pa ta mataw Ma'am Jo. Tama. Palantas nagkuang ka sa ato ang inahan. Ipili na dayta sa Ginoo. Ya sa wala pa ikaw matawo, kilain ko na ikaw. Amen. Ang katuyuan, mga lagad na gid sa iya. Amen. Mao na nga bless kay ika nga ang pulong sa Ginoo karon gipaabot sa ato ang tanan tungod kay ngano para mahibaluan nato nga ang atong pagkatao ni ining kalibutan na ay purpose, na Amen. ay Kung katuyuan. sayon, ako nasabtan pastoran, na sayon lang gid kaayo musubay sa pabubuton sa Ginoo. Kung nakaila mo ta kung kinsa ang Ginoo nga akong gila. Amen. Nakaila ka. Yes, Ma'am Jo. Amen. Kay dili man gud ta makabuhat sa ingon kung wala gid ta kaila ko unsa siya. Ug unsa iyahang katuyuan sa atoa. Yes, God. Wala gusto na ipaabot sa itong mga kaigsuunan. Ang purpose sa Ginoo mailan na to siya. Sa asang pa. Ito ang mga kanamusimba ka, malagad na sa ilaha. Siya mo paglipayon ni mong tagihan, extend siya ang blessings. Extend siya ang panalangin. Extensionan niya po din yung kinabuhi. Extensionan po na yung business. Muna nga, salamat sa Ginoo. Ang Diyos panalangin sa iyo. Doon ay mga nag-text sa ato din ningon siya. Doon ay naminaw, nila tingin sila yung lalaki. PM, Pastora Giselle, naminaw ni Pastor Frank. Sasakyan na sila naminaw. And then, salamat Lord dahil na-extend sila blessings para sa kingdom of God. Sa paluyo sa Lord. Salamat anak. Thank you. So, napoy nag-text din from sa GDM Pastor. Siya. Nasabtan na ako karon na kabuntago na gikuhaan ni og sayo ug ginikanan tugod kay naa siya dako kaayo nga katuyuan sa akong kinabuhi. Awa uban sa akong mga igsoon dako ug bili among kinabuhi kay napilian jud ni Ginoo. Ilan jud ni namo siya kausa hari sa iya. To God be the glory. Doon na po yung nag-text din siya, good EM Pastor, ako ang ipaampo. So, concern siya, naunta kining umaabot nga pinili ay ang mga katauhan makapili unta sa matuon ni leader. Na mao gayon ang sincero nga mo serbisyo sa atong probinsya. Siya. Uban pang mga kasitbit nga probinsya usab. Ipaampo usab nako nga sa adlaw niya sa matag adlaw ilikay ko sa mga disgrasya sa mga biyahe sa Father, karong orasa ang concern na prayer sa lungsyon mapili kag leader kanang mo serbisyo para sa iyo. And then Lord, protect your pamilya, your business, tanan in the name of Jesus. Amen. Amen. So doon ay ni-text sa ato din 929, maayong buntag kaninyong tanan, Pastora. First time nako na nakapaminaw ninyo. Unta makatabang kamo sa atong mga problema. Ato ay si Joy, 17 years old, magpatabang unta ko ug ampo ninyo sa atong problema sa pamilya kay broken family mangdumi. Kunya akong mga igsoon tuwa sa Manila na rapod ko na tuwa sa Manila
naa sa akong papa. Ako di sa Tago nag-work bugtong ragud ko nga bae. Nagbuwag ako ang ginikanan tungod sa pangaliwa ni mama. Then karon kami nga mga anak napasagdan na. I hope na makatabang mo sa akong problema ug mangayo na lang pud ko og advice unsa man ang akong maayong buhaton. Nagdumot man ko sa akong mama good. Thank you and God bless inyo tanan. So, tindog ni nga mga concern si Naknak Joy from Tagum City, 17 years old. Gusto na mo ipahibalo sa imo na nga dili nato hawak ang plano sa Ginoo. Ang kamubuton sa Ginoo. Usahay daghan tag mga pangutana ngano nahitabo nga nahimong broken ang family, ngano nahitabo ni tungod kay usahay nakit-an ako nga sa unahan na ay katuyuan. Atong basahon sa magwawali or Ecclesiastes. Sometimes dili nato madawat-dawat ang mga panghitabo tungod kay nagtuo ta nga dili mo nagtuo ta nga kini mga panghitabo mga panghitabo nga sukwahi. So tanang panghitabo sa kalimutan nun pa ang Biblia sa magwawali Ecclesiastes nga tanang panghitabo maayo og daotan gitugot sa Dios tungod kay naa siya plano sa unahan. Gusto nimo masabtan nga kung ang tao walay panginahanglan dili siya moduol sa Ginoo. Tanawan ni mga taong sa tawag naman namjo happy go lucky sa meaning ana sa term dito na parang happy go lucky kana Kuan ka nang gusto lang og kalipay. permente Oo. dili ko na sila mangita Ginoo. Tungod kay always sila happy sa butang nga ilang nadawat. But usa ka adlaw niya na dili ko gidala sa Ginoo na sa kibasa pasala. Dili ito sa Ecclesiastes Pastor sa pagbangutan Ay, or pagbangutan, Lamentations or Lamentations, sorry po, sige. 3:37 and 38. Walay bisan unsa nga mahitabo nga walay pagtugot sa Ginoo. Dili ba nga ang labing halangdong Dios ang nagabuot kung mahitabo ang usa ka butang, daotan man umaayo kini? Sa ato pa naay katuyuan nganong nahitabo ni. Dili pa nimo masabtan ni. Tungod kay imong kasig-kasig nagdumot ka sa imong mama. Nagpasabot ang pagdumot nagtabon sa kabubuton sa Ginoo. If forgive imong mama, then buhata o alagari ang Ginoo. One day, isa ka adlaw niya na magpadayag ang Ginoo ug usa ka butang nga maayong butang para sa imo. So, ngayon ko sa imuha, Diyos ang nakabalo sa tanan. So, ang buhaton nato niini isa lang. Maminaw lang ta. Sometimes gidisiplina ta sa Ginoo. Sometimes naa siya giguba para naay maayo sa sulod. Mas muna ko, kung saon daw pagkaayo kung walay maguba. Muna ningon siya, I am a healer. Siya daw ang muayo. Nagpasabot, kung wala siya nagpaila nga muayo, way naguba. So tuguti, duulang Ginoo para dunay muayo sa imong kinabuhi. Ayaw pagdumot sa imong mama. Kaya ipakatawag ka, Joy, para sa kabubuton sa Ginoo. Pasalamati si mama kay nabuhi ka. Ipakatawag ka. Pasahiluas siya kay si mama nakasala. Isa kadlaw niya na si mama muduo rag balik sa imong baba. Tungod kay Ginoo. Once mo restore, once mo release sa kompleto. Please, ang pag-restore sa atong family, kundi ko nato i-release ang atong kasukuran. Ito na atong Panginoon. Amen. Anong kay Joy Pastor, diri sa Roma chapter 8 verse 28 no, para sa imo ha. Iyon pa ang puno sa Ginoo. Nasayod kita nga ang tanang panghitabo ginabuhat sa Dios alang sa kaayuhan. Sa mga nagahigugma kaniya nga iyang mga pinili sumala sa iyang katuyuan. So napasabot lamang nga ang tanang panghitabo di ay ba ginatugot sa Ginoo kay na siya ito. Naasay ko. Mas muna ko, dili siya magpaila nga muayo kung walay maguba. Muna ninyo siya, I am a great healer. Not only physical healing, but emotional or family healing.
Una ang gusto na ko isulti sa imo, joy. Pangalagad sa Dios. Balik sa Ginoo para mabalik po ang nawala. Kanong naigi ko ba? Kaya na ikatuluan. Para ang tao mo doon sa Ginoo. Pag hindi ka Ginoo, giayon na. Kompleto na. Ibalik na. Amen. I-restore na niya. Last number 765. Good day, Pastor. Pwede ko magpa-prayer sa ako kinabuhi kung tatagaan kong grasya. Sa ako kinabuhi o pamilya, Joselmi, always ko naminaw ninyo. And I love God, Pastor and Pastora. Salamat. Ang Diyos magpanalangin. Father, karong orasa, gusto siya grasya, kanang kaluyan mo siya sa iyang panginahanglan. Kaluyan mo siya sa kinabuhi. Kaluyan mo siya kanunay, Ginoo. Ang protection manaa karon nimo sa imong igsoon. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Mo nang gusto na po ipahibalo sa tanan. Ang Dios usa ka Dios nga moayo sa nangaguba. And yata gud pastor nga verse, duol siya sa mga guba nga pamilya. Guba nga kasing-kasing. Okay? Psalms 34 verse 18. Dari paso sa NIV, doon ang Ginoo sa mga napakyas, ug luwason niya ang mga nawat-an o paglaom. Sa NLT o sa New King James Version, doon siya sa mga samdan o kasing-kasing. Sa ato pa, anong nahitabo sa imo ni Joy? Tungod kay ang Dios doon ninyo. Kung wala ni nahitabo sa imo, layo siya sa imo. So sa tanang mga pamilyang nangaguba, sa tanang kinabuhi nangaguba, sa tanang mga negosyo nangaguba, sa tanan-tanan nga nangaguba karon, duol ang Ginoo sa imo. Gusto mo ang sa imo tungod kay limitado man ang among oras. Gusto mo mag-pray para sa imo. Father, karong oras. Daghang mga tao nang hinahanglan ka. Ikaw ra ang Diyos nga pwedeng makatubag sa tanan. Walay laing makatubag gawas kanimo. Ikapatan duga karon ang mga tao nang hinahanglan kanimo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Dios ka nga mo restore sa kinabuhi sa usa ka tao. Ang among kinabuhi nangaguba man, giguba man pag-ayo ni Satanas, giguba pag-ayo sa among kaaway, pero mianhi ka para imong ayuhon ang mga nangaguba nga mga pagpati. Utod sa nakadugog karon, i-extend mo Ginoo ang imong kamot. And then karong oras sa tandugon mo sila, ayuhon mo sila financially, ayuhon mo ilang mga physical, ayuhon mo ilang mga emotion, ayuhon mo tanang butang nga nangawala Ginoo, ibalik o Dios. Ayuhon mo mga pamilya karon nga nangaguba, ayuhon mo in the name of Jesus. Ang mga kasimbahanan karon nga guba, ayuhon mo Ginoo. Ang among mga relasyon kanimo, ayuhon mo. Ang among relasyon sunod sa pamilya, ayuhon mo. Tanan Ginoo, ayuha karong orasa. Watay suon ng kayuhan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Doon na tayo pahabol o text ka diyo, Pastora. Okay, ang friend ni Micah, sa Jaime, di, naminaw mi ninyo karon kauban ni si Mama ug sa akong mangkot. Ang Diyos magpanalangin kay inyo na. Dalay ko ng Diyos si Hazel ni, ang friend ni Micah. Hazel from Linaw. Doon na tayo listener from Linaw. So, sa lugar palandaan, malinaw. Ang sa pagka kung naging ilang madawat. Puno sa Linaw. So, salamat sa Diyos. Magpasalamat kita sa Ginoo tungod kay ang atong Ginoong gialagaran. Usa ka Dios nga tinuod ug walay gidapigan, makahimo siya sa pagpanalangin sa mga tao. Kung gusto makasinati sa hingpit sa katubagan. Mga igsoon, mga higala, wala naman tayong igong oras kami magpaila kaninyo. Ako si Jocelyn Presilio. Si Pastor Giselle Otip. The Return of the Prodigal Son. Pastor Joy. Kalay ba ng Diyos sa katapusan? God bless us all. Amen.